naghatag si San Pablo og mga kinaiya o kinabuhi nga angay puy-an sa usa ka pangulo sa simbahan, mapari man, masanto papa, or ngari sa pinakaubos mga officer sa organisasyon o kaha mga servers, mga alagad sa simbahan. Kinahanglan kuno ang kinabuhi way ikasaway nya maayong muatiman sa iyang pamilya. Dili libakira, dili palahubog, dili bisyoso, dili palaaway. Lingay mong tupad. Ina nakapasar ka? Nakapasar? Daghan kayo magsige din higsimba, magdaan ang mga organisasyon, pero ang mga batasan dito sa balay di makaog iro. Di ba? Daghan kayo, nagsigig misa, apil na ning nagbarog, pero daghan kay ikasaway ang mga tao. O pwede sa ninato gamiton sa ato mga government officials nga kinahanglan unta ang mangulo sa nasod dunay nindot nga integridad, nindot nga kinabuhi. Kay matod pa ni San Pablo, unsaon man nimo pagdumala sa simbahan or sa gobyerno kung mismo gani sa imong kinabuhi di man gani ka kadumala sa imo ganing kaugalingong panimalay, di man gani ka kadumala sa tinarong, labaw na gyud sa nasod. At tanawa ra ng ato rong mga leaders na naglalis sila. Unsa may ilang gilalisan? Ibaw mo unsa? Unsaon pagtuman ang balaod na sila rasay naghimo. Nga ilang lalis-lalisan, dagko kay gasto, nahitabo na ang mga scam, nahitabo na ang korupsyon, maglalis lang yapon sila unsaon pagtuman sa mga technicality sa balaod nga ilang hinimo. Hilig kay taana. Gibaliwa nato ang kaguol, ang kahasol, ang kalisod nga nahitabo sa katilingban, labi na gyud mga kabos nga siging hatag og mga kunuhay pagpakita sa ilang kamaayong laki nga mo interpret og balaod, hasta ang dili abogado makiglalis sa abogado unsaon pag-interpret ang balaod. Naasad siya baruganan ang abogado sad mo insister sa iyang pagkaabogado, naasad siya baruganan tungod lang kay mga dagko sila granggo, dili nimo pwedeng paludhon nga moingon bitaw sayop ko, bitaw nasipyat kog interpret. Hala yun, insister yun. Maunay mga leaders nga dili maayo, dili sad na makahatag og kalambuan sa atong nasod. Magsigi sila pangitag sayop didto sa laing tao, di sila mangitag sayop sa ilang kaugalingon ug sa ilang mga kaberks. Kasabot mo ng word nga kaberks? Ako aso kasabot ana, pero murag akong wako'y tinaw bang pagsabot, pero mura man nagkabarkada tingali or kaalyado. Ako ng kaberks, mao na termino ako na abot karon. Sa karong kuana murag dili naman sa social media idol. Idol, idol. Ako ng idol. Kung ang iya na ganing idol mo'y atakihon, bisag sayop, bisag naagi kamatuoran, panalipdan gyud. Pero ang iya ganing kontra mo'y atakihon, bisag way kamatuoran, bisag way sayop, dauton gyud. Kay kontra ti ka. Unya usarata ka nasod, usarata ka unsa man? Usarata ka konstitusyon, usa ka bandira nga gitahod nga gani kung mukanta na ng atong lupang hiniran aon sana kanang pambansang pambansang kamao, pambansang awit
Ug dili ka mutahod, silutan ka. Naanay balaod ana. Di ka mohunong, silutan ka. Pero sila way hunong pangurakot, way tahod-tahod sa atong nasod. Nagdinautay mismo ang mga membro sa usa ka departamento sama sa Senado o sa Kongreso, nagdinautay sila sa ilang kaugalingon. Sa Tagalog pa, naglinaglagay, nagtagakay, nagpakauwaway sa usag-usa. Nya mauni sila ato mga leaders, mauni sila. Kung ang mga ginikanan di ka maong mopuyo og tinuod nga maayong kinabuhi, unsa may sundon sa mga anak. Kung kamong mga ginikanan magpunay mog away, magsigi mog dinautay sa inyong kaugalingon, unsay mahitabo sa pamilyang inyong gida? Ano na? Mga way batasan, mga way uwaw. Di ba? Ang mauwaw ang inyong mga anak. Unya kinagsigi pa man gyud mo pakauwaw, gasigi pa man gyud mo dihag. Di man mo mangangkon anang inyong mga sayop. Bisag klaro na kaayo nga nangasayop, di mangyapon ang konon, labaw na ning dias ubos ang mga anak. Moingon sana, kamo gani diha. Mao sana kaming mga pari, mga obispo, apil ng Santo Papa, ug dili ka maong moangkon sa atong mga sayop, wa gi mahimo. Ug mao na siya ang gibuhat nila ni San Cornelius ug ni Ciprian. Ilang gipamatud-an nga ang mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno dunay sayop. Og tungod kay ila man ginang gibarugan binasi sa patakaran sa atong pagtuo, gipatay sila. Na martir. Pero wa gyud sila moundang sa pagsulti nga kani sayop, masimbahan man o magobyerno. Gilingay mo tupad. Na magpakamatay kas kamatuoran. Ingna magpakamatay kas kamatuoran nga imo magay nang gikuluran imong buhok. Di man gani ka kadawat bisag color na las buhok, mamakak pamangyog ka. Imo magay nang gikiskisan imong kilay, mamakak man ka. Sa imong kilay ra gani unsa na kag ang kamatuoran sa tong pagtuo. Sama pananglitan, kanang kamatuoran sa pagtuo nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Nganong ipahigugma man ni Kristo ang kaaway, tungod kay ang tinuod natong kontra, dili kanang tao nga nagtig-away nimo, kung dili ang yawa nga maoy mastermind sa mga hiwi nga huna-huna og buhat. Dito sa Senado, naghearing sila. Ang ilang gipangita, kaninyong mga 15 kabuok mga flood control contractors nga nahimo karong dakong question kay naay mga ghost, naay substandard. Kinsa man ang inyong mastermind? Mao na ro ilang gipangita, the most culpable. Kinsa may labing sad-an? Kinsay inyong mastermind? Nya naay uban himog apidabit wa sa dawata sa ubang departamento nga dakog ranggo, di asay usa ni hatag og opinion, gidawat sa dayon, naglali sila. Pero ang gipangita, kinsay mastermind. Importante na parehagod anang imong balay, daghan kayo og tubig ang salog. Unsa may hinungdan? Magsigi ra jud kag map dito, magsikag map, magsigi kag reklamo nga pag human nimong map na nasay tubig, map lang yapon ka. Sige kag map, sige kag kando sa tubig, sige kag mo nga kusuga aning tubig asa manigikan. Hangad ka hangad ba? Basig toras atop ang buslot, kadtoy butangig bulkasil. Di ba? Kinsay mastermind. Ingna imong tupad ina kinsay mastermind anang pagkolor sa imong buhok, kanang pagkiskis imong kilay, kanang pagsigi nimong maritis sa imong silingan, kanang imong pagpamakak
kanang imong pagpangurakot, kanang imong pag-abortion, kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagsigig inom anang pills, kanang sigig pangangko nimo anang yuta, wa ra bay titulo, ang kunon lang gyapon. Kinang imong pagsigig angkon anang mga karsada nga imong parkingan, dili ra ba ikay nagsiminto ana. Kinsa may mastermind nimo ana? Kinsa man? Ha? Kusga. Hoy. Kanang imong dili pagpalit og slot, kinsa man gyud mastermind nimo ana? Ha? Usaray kamatuoran ana ang yawa. Ang yawa matod pa diri sa unang pagbasa niingon diri si San Pablo, basig makuha mo sa litag sa yawa. Yawa. Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na suod ra mo si yawa. Ing na suod mo. Nya di ra man na pwede na to sagolon ang yawa ug ang Ginoo. Magpili ra ba kita ana? Kung suod ka sa yawa, kontra nimong Ginoo. Kung kontra nimong yawa, suod ka sa Ginoo. Ana man na. Nanglitan ron, kanang pagpalit og slot, kinsa may suod nimo? Kusga. Kanang di ka mo palit og slot, kinsa may suod nimo? Oh, kibaw mo day mo. Atong basahon ang mga suod sa Ginoo, pila na ilang na tabang ani sa simbahan. So, ang atong grace or God's reward and complete elation na natay halin nga 55,582 ka slots, na apay 644,418 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Sige, lingi ay mong tupad na sad. Hasta ka mo dihang nas online, ing na mo pledge ka. Pero timan ibaya ang inyong gisaaran ang Ginoo, basig pledge lang mo nya, di mo mo dayon. Nakadako nyog tulubagon anas Ginoo. Mo pledge gani, dayon na gyud. Di ba? Kanibit ang ato mga hilipans, gi-pledge ra man eh. Do na pa may wapa makompleto ani og kuan, kanang hatag ang ilang pledges. Usapay na kompleto ani, ang tulo wala pa na makompleto. Ana, nya katong duha nga additional ato na tong gi-order kay naa say ni pledge, pero wala pa sa takadawat sa iyang pledge. Pero gi-order na nato. Oh, di gina sila mo dayon, patay kang bata. Sige lang tagpadayon. So ana ha, kanindot unta kung madayon inyong pledge. Muna mga igsuon, kini manggong tao nga naigo sa atong Salmo ba? Di ba ang atong Salmo nag-ingon, maglakaw ako sa walay buling na kasing-kasing. Kana bang honest ba? Honest nga tao. Dali na siyang makakita sa panginahanglan. Basta honest, limpyo kasing-kasing. Pero kung naging taong daghan egsala na biktima sa yawa, mabuta man na siya, di na siya kakita sa panginahanglan. Tanawa diri sa atong ebanghelyo, si Jesus naglakaw. Tungod kay limpyo siya kasing-kasing, nakita niya ang panginahanglan sa byuda. Ang byuda manggod, basta mabiyuda na ka sa ilang panahon, wa na kay trabaho, kay di man ka patrabahoon, wa na sa kay kasaligan, kay wa na man kay bana. Ang lalaki raman mo dunay gahom sa una, unya kay bugtong anak man to niyang lalaki. Sa to pa, wala na'y makahimo og pangitag panginabuhian. Bugtong anak nga lalaki guto. So nakita ni Jesus, kinahanglan tabangan. Sumoto iyang gibuhi ang patay. Ingon ana ang mahitabo sa limpyog kasing-kasing. Karon nakakita ta og nitabang sad ta nga dili na kaayo ta dinhi magsigi og pamaypay. Di ba? Nya nakita sad ta o gusto tang mutabang nga dili na sad mo muluhod anang naang simento kamong naa sa atubangan. Unya
kanang mga gubaon sa nato diha mga piyos ato sa niyang ipaayo. Nakakita ta nga ang atong kusina, atong kumbinto, generally speaking, guba na kay atop o ato sang ginahinayag trabaho. Nya nakita sa nato nga dugay-dugay na gyud wa mo tingog atong kampanaryo kay wa pa mahuman. Atong gipadali-dali og himo ang katong pagbagting lang nakasugod na tagbagting 1 hour before sa misa, 30 minutes before sa misa makadungog na mo nga mutingog na atong kampana no. Thanks be to God sa pakpaka nato ang nitabang nato aning tanan. Nakita nato sa atong palibot nga murata dinhig lasang nagtago-tago ilawom sa kakahuyan atong gilimpyuhan karon malantaw na nato ang tibok nga risluyo nga nasa atubangan nindot na naggasto ta ana nya do na sa iniingon nato nga pader tabang sa kuninyo hatag anupog na nasa tay anupog diha partial di ba kana siya mao nay mga tao nga at least limpyo kasing-kasing ba nga nakakita sa panginahanglan. Dili pres atong pipila ka mga leaders karon sa nasod wa kakita nga gilunupan ng maayo ang Pilipinas. Gasigi pa sila glalis kita nga lumos na tas tubig. Gasigi pa sila dag-away kung kinsa gitinuod na culprit nga nahibaw ra ba gyud sila kinsay culprit. Bisan pa man og ang atong katawhan nga matay na tungod anang disgrasyas baha. Why pagbati? Nya sukad pa nas una. Ako nakadungog na ko ana high school pa ko mga 1970s, 1980s. Muna akong pagka high school nga ris college. Nakadungog na ko anang corruption. Perting corruption sa Pilipinas. Pero di pa kay ito grabe karon grabe kay trillions na gyud. Unya harap-harapan. Ana. Magampo ta, naot unta. Makabaton tag limpyong kasing-kasing samas kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria ug makakita tas panginahanglan. Kamong mga asawa nga nagsigigiyaw-yaw sa inyong bana, nakakita ka mo sa panginahanglan sa inyong bana? Aw kamo sa mga waybana nagmahay-mahay mamos kalibutan, nakakita sad kaha mo sa panginahanglan sa inyong anak. Sige mamog badlong og labaw tanan nakakita ba mo sa panginahanglan sa pari karon ang nakakita manindog ta ang wa kakita panguli mo